Hmm. Video, good morning yan tanan mga ma'am sir. Ano man atong nabuta man atong manok ma'am sir. Wala atong gitiwasan mga ma'am sir. Sa nangitak arang lamas. Tunod sa daang lamas. Kahuman. Ang magic sarat, magikon. Tapos kayon sa ning ang lamas pag malutong-lutong na pwede na mahal na lunod na ni itong mikos-mikoson mikos-mikosa pagkahubas na sa buwan sa gulan na ito nagkapayas din isang takloban pagtaklob na okay ako na mga msiro ato nang ilunod o daghan kayong kapayas gibutan ni mama ano na ito ni Meron na nato mga msir. Dagdagan sa kapayas gibutang. Sa kalangitan. Kapayas pa na. Sa balaang espiritu nga daw ulan Ginoo. Mo kakining kasing-kasing ko padila abas sa kalayo mo laban sa nat daw katapusang mga adlaw lingon ako Ginoo luban sa nato. Okay mga mamsero, ang gisabuan na nako pag mabukal na ni mga mamsero haon na ay di kina to na ang kapayas ano ba igo ra po dili lapon. Sige nato sa natakloban. Ito na mga mamsir. So ni, ilawan sa nato. Tamis kayo kay hinog-hinog mga kapayas. Nah, ano na mga mamsir? Mga onatan niyo ma'am sir. Paano sa natin mo? Onatan niyo. Ay, gutom na tayo. Father God in heaven, sa makausap pag Ginoo, ikaw ang tinabden grasya na karon sa matabangan. Sa matanga ko ning amo kini pagkanon o pagasalusaluhan kini makatagdungan kabaskog pero sa panglawas Ginoo salamat ug palaygon kay Ginoo sa katapusan ani Jesus. Amen o amen. Sige na mga sir. Na, kauntan niyo. Ay murag di na gini pamahaw ni. Hapit na paniod to. Alas 10 na. Lagi suka ini tuyo eh. Ano ito yun eh? Marami yung kapayas mga mamsir. Dito ka sa abang mo. Ay. Pinai.
Tamis kaya ang sabaw mga mansir kaya hinog mong kapayas. Hmm? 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 Kada ba ang kadakit ang bungkat na kono ang bisuwa pa na. Okay, daw. Hmm. Hmm. Dagwa. Grabe siya sa pusi. Hmm? Ang butas. Hmm. Hmm? Pati ito ko, mga suka.